Tagmagampo, magyupo sa Ginoo, mangayo og panalangin ug kalinaw sa kasing-kasing mo. Pero paghuman sa pag-ampo, lain dayon ng lihok, masuko sa isig katawo, murag walay kahadlok. Daghan kayong pulong nga paminawon banal, pero ang batasan usahay makapahilak ug makapabalaka. Dili man ang pag-ampo ang sayop nining kalibutan na, kundili ang tao nga wala na kinabuhi sa iyang gisulti nga pagtuo. Kayon saon man ang taas nga pag-ampo, kung ang kasing-kasing puno gihapon og kasuko, unsaon man ang daghang amen sa katapusan, kung walay kausaban sa batasan. Usles ang pag-ampo, kung ang batasan dili makaunog giro, kung pirmi kang mangdaw tugmang libak sa uban, unsa may pulos sa imong mga pulong nga matahong paminawon. Ang tinud nga pagtuo makita sa binuhatan, dili lang sa simbahan o sa mata panimbahon. Kay ang Ginoo dili lang maminaw sa imong giingon, tan-awon usab niya ang imong kasing-kasing ug binuhatan. Nay uban nga kusog kaayo mo post ug bersikulo, pero kusog usab manghimantay sa sayop sa tao. Naiuban nga pirmi na sa atubangan sa altar, pero sa luyo kusog kaayo manaway ug manlibak. Dili kinahanglan nga perpekto ang matag usa, kay kitang tanan adunay mga sayop ug kakulangan. Apan ang importante adunay tinuod nga pagbag-o ug dinuuray nga pagpakita sa gugma ug respeto. Ang pag-ampo dili dekorasyon sa pagkatao, dili usab maskara aron taguan ng tinud nga batasan na to. Kini usa ka giya aron mahimong mas maayo, mas mapainubsanon ug mas matinudanon sa isig katawo. Kung adunay kalagot, pasayloan. Kung adunay nasakitan ayuha, kay mas nindot pa ang gamay nga pakampo nga sincero, kay sa taas nga pa
makita sa kadaghan sa pulong, kundili sa paagi, sa pagtratar na tao, sa matag tao. Ug ang labing matahong nga amen sa kalibutan, mao ang kinabuhi nga puno sa gugma, respeto. Ayon pag-ampo, apan lihok usab, kay ang maayong kasing-kasing ug maayong batasan, mao ang labing kusgan nga mensahe sa tinuod nga